Dada, asuk nungsiba nagse. Thadokningda ay nang mo thadok patay. Abe, nang adom na haigano. Ay di nang mo thadok pangamloy. Maralay traba tamoy ni Shibu. Siya na kayo na hanbadi ay di yaro. Tamoy niya mataoy na larambado. Ngasi haiba na misidagi. Amuk na samjin na bayada ba? Samjin na bayada ba haiba to? Morani ko. Madu yaro. Ibani ka itong da lam na rashin hay na kiba na tra. Ay ni wawado nang bo yung mangamloy na hay kiba day ni. Aduga karigi. Nasina ay ba thadok na chalay ka hariba na. Ngamlo yengbasu pamde. Adumak nafamdagi lamna buhona bane. Handagi mapokda nang iipantong lay kidrabasu matang mapok haiba na laramlabadi nang ay pantong yaw na jaminasi ko. Abe, nang adom na haigano. Ay di nang ba thadok ba siyang mangamloy. Dada, nang ay buwaro gano ko ay jalage.